Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Gikan sa pagkadautan, gihimong matarong o butan. Gikan sa sala, imong gipasaylo o gibago, kay tungod sa imong dakong gugma, ako karon gawas mo na. Uban sa imong dakong grasya, ako karon luwas na. Ginoo, pagkamaayo mo, gigugma ako, gipasaylo mo ako sa tanan kung sala. Sugod karon, ikaw lang higugmaon, wanay laing gihigugma, ikaw. Ginoo, tanan kong talento akong ipagamit sa paghimaya kanimo. O Ginoo, ang kinabuhi ko akong ihalad para lamang kanimo. Kay tungod sa imong dakong gugma, ako karon gawas mo na. Uban sa imong dakong grasya, ako karon luwas na. Ginoo, kamaayo mo, gihigugma ako, ipasaylo mo ako sa tanan kung sala. Sugod karon, ikaw lang higugmaon, wanay laing gihigugma, ikaw.
Ipasaylo mo ako sa tanan kung sala. Sugod karon, ikaw lang higugmaon. Wanay laing gihigugma, o Ginoo ka maayo mo higugma ako. Ipasaylo mo ako sa tanan kung sala. Sugod karon, ikaw lang higugmaon. Wanay laing gihigugma, ikaw. Wanay laing gihigugma, ikaw. Wanay laing gihigugma, gihigugma ko ikaw. Maayong buntag kaninyong tanan nga naminaw nining taknaa. Mapasalamaton ako sa atong buhi nga Dios sa iyang pagtugot sa lain usab nga higayon ug adlaw alang sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Akong pagampo nga ang balaang espiritu ang magatabang kaninyo diha sa inyong pagtinguha sa pagkat-on pinaagi sa pagpatalinghog ug sa pagtuman sa pulong sa atong Ginoo ug labaw sa tanan nga dili ninyo mahikalimtan ang inyong nahikatunan. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais, Vallewald. Dinhi sa atong teksto karon sa unang Kronikas kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 9, atong hisgutan ang panghitabo og kasinatian ni Haring David sa wala pa siya makalingkod ingon nga hari sa Israel. Kining sugilanon ato usab kini nga mabasa o makita didto sa mga libro sa mga Samuel o libro sa mga hari or kings. Apan usa kita molusong sa unang Kronikas kapitulo 11, dito sa libro sa Samuel o unang Samuel atong masayran dito nga ang nagdumala sa nasod sa Israel o sa mga Israelitas mao mismo ang propeta. Ingon nga ilang maghuhukom o judge. O nining tungura si propeta Samuel mao ang maghuhukom sa Israel. Ug ingon usab nga maoy minsahero gikan sa Dios ngadto sa mga Israelitas. Dili pa hari ang nagdumala sa mga Israelitas nining panahon na maghuhukom pa lang sama ni propeta Samuel. Ug ang kapitulo 8 sa unang Samuel nagsaysay didto nga tungod sa katigulangon sa panuigon ni propeta Samuel, gihimo niya ang iyang mga anak nga lalaki nga gihinganlan og si Joel og si Abia ingon nga mga maghuhukom, ingon nga mga kapulinidya. Okay? Apan kini sila si Joel og si Abia, wala kini sila maglakat sa maayong dalan sa ilang kinabuhi. Sukwahi sa binuhatan sa ilang amahan nga si propeta Samuel kaysa dihang nakabato na kini sila sa ilang katungdanan kini si Joel ug si Abia susama kini sila sa mga anak ug mga politiko karon ba nga mga abusado, mga hambugon o hawd-hawron ug mga lagurason. Kini sila si Joel ug si Abia gihimo nila ang pagpanapi, pangwarta og pagdawat og mga suhol o suborno gikan sa mga tao. Money under the table ba? Nila pakadturang mga tao nga musuksok og kwarta sa ilaw mauray tagdon og una. Kadtong dako og bayad mauray makadawat og hustisya. Ug pobre lagi ka aw panghupaw na lang daan kay dili ka matagad. So, ang nahitabo, tungod sa dautan nga mga binuhatan sa mga anak ni propeta Samuel,
ang tanan nga mga ansyano sa Israel nagtigom sila ug nga misulti sila kang propeta Samuel nga nag-ingon ang mga tao didto sa ato makita sa unang Samuel kapitulo 8 bersikulo 5. Nag-ingon ang mga tao, ang mga ansyano, Samuel, ani akaron, ikaw tigulang na. Ug ang imong mga anak nga mga lalaki wala managlakaw sa imong mga dalan. Karon himui kami og usa ka hari aron managhukom kanamo sama sa tanang mga nasod. So human ni ana ug tungod niini nga kahimtang sa iyang mga anak ug tungod usab sa hangyo sa mga ansyano sa Israel, nasubo si propeta Samuel. Ug mao nga nagampo si propeta Samuel ngadto sa Dios. Ug diha sa iyang pagampo, gitubag si propeta Samuel sa Ginoo ug nga gisultian siya nga paminawan lamang ni propeta Samuel ang tingog sa mga tao kay sa tinud-anay wala ang mga tao magsalikway kang propeta Samuel. Ang ilang gisalikway mao ang Dios mismo. So mao to nga mituman si propeta Samuel sa sulti sa Ginoo ug human niya nakigistorya si propeta Samuel ngadto sa mga tao. Ug sumala usab sa mga pulong sa Dios, gitug-anan ni propeta Samuel ang mga tao kung unsa ang pamatasan o kinaiya sa tao nga mamahimo nila nga hari. Apan ang mga tao miingon nga bahala na og si kinsa ang among hari. Basta kay naami hari, sama sa uban nga mga nasod nga aduna sila hari. So sa laktod nga pagkaistorya, nahibalag ni propeta Samuel si Saul. Kinipod si Saul, gikan kini siya sa banay ni Benjamin nga manghod ni Joseph, nga anak ni Jacob ug ni Raquel. Actually, gihanay sa Dios ang paghimamat nila ni propeta Samuel ug ni Saul. Ug human sa pipila ka mga adlaw gikan sa ilang paghimamat, gidihugan og lana ni propeta Samuel si Saul. Ug si Saul nahimong hari sa mga Israelitas. Apan wala ang Dios nahimuot sa binuhatan ni Haring Saul. Wala ang Diyos malipay sa pamatasan ug kinaiya ni Haring Saul. Si Haring Saul usa ka garboso ug pilosopo o masinupakon sa mga pulong ug mando sa Dios pinaagi kang propeta Samuel. Ug kung adunay mga butang ipabuhat sa Dios kang Haring Saul alang sa mga katawhan pinaagi sa pulong ni propeta Samuel, dili kini buhaton ni Haring Saul. Dili si Haring Saul gusto nga manduan si Ginoo ug mao nga supak-supako ni Haring Saul si propeta Samuel. Ug tungod niini nasuko ang Dios. Ug mao na lamang nga tungod niini gisultian si Ginoo si propeta Samuel sa pagpangita ug bag-o na usab nga hari nga ikapuli kang Haring Saul. Ang pagpangita og bag-o nga hari ug pagdihog kang David ato kana nga mabasa sa unang Samuel kapitulo 16. Ug ang pagpili ug pagdihog kang David ingon nga kapuli ni Haring Saul, nahibaluan kini ni Haring Saul ug nga misamot ang iyang pagsupil sa Dios. Ug nasuko pod kini si Haring Saul kang David ug nga gusto niya nga patyon si David. Again, sama sa akong gisulti kaganina nga kini nga mga sugilanon ato usab kini nga mabasa sa libro sa mga Samuel ug libro sa mga hari or kings. Apan ang sugilanon sa libro sa unang Kronikas kapitulo 11, Unang Kronikas Kapitulo 11, mao ang atong gamiton dinhi karon, okay? Unang Kronikas Kapitulo 11, versikulo 1, ngadto sa versikulo 9. So, sa wala pa makalingkod sa trono si David, tungod lagi kay buhi pa man si Haring Saul, dako jud ang pagtahod ni David ngadto kang Haring Saul. Ingon nga, dinihugan sa Ginoo nga hari sa Israel, bisan na og dautan si Haring Saul. Apan, sa katapusan, gitugutan sa Dios nga adunay mahitabo kang Haring Saul ug mao kana ang iyang kamatayon. Ang kapitulo 10 sa unang Kronikas nagsaysay nga anaa sa pakigubat batok sa mga Pilistihanon sila ni Haring Saul ug nga ang mga kasundaluhan sa Israel ug kauban usab ang tutulo ka mga anak lalaki ni Haring Saul nga sila ni Jonathan, si Abinadab ug si Malchisua.
kana si Jonathan mao kana ang best friend ni Haring David. So sa dihang nakigubat kini sila batok sa mga Pilistihanon, kini sila si Jonathan, si Abinadab ug si Malchisua napukan sila og gipamatay kini sila sa mga Pilistihanon. Ug si Haring Saul naapsan kini siya og naigo og naduslak sa mga pana sa mga Pilistihanon apan wala siya mamatay. Ug tungod sa iyang kaguol nga nangamatay ang tutulo niya ka mga anak lalaki, gihangyo ni Haring Saul ang iyang alalay nga duslakon siya sa hinagiban ug patyon siya. Apan wala kini musugot ang iyang alalay tungod sa kahadlok kay hari man lagi si Haring Saul. Busa gikuha ni Haring Saul ang iyang pinuti og mihagba siya paubos ngadto sa iyang kaugalingon nga hinagiban og namatay. But pasabot, nagpakamatay si Haring Saul. Ug dinhi sa atong teksto sa Kapitulo 11 sa unang Kronikas, human sa kamatayon ni Haring Saul, ang mga Israelitas midagsa didto kang David. Dito sa dapit sa Hebron ug nga nagtigom ang tibuok katawhan ug mga ansyano sa Israel alang sa pagpahimutang ug sa pagdihog kang Haring David ingon nga bag-ong hari sa Israel. Matud pa sa mga Israelitas nga kay lagi gidawat nila ang ilang sayop kaniadto sa pagpangayo og hari ug nga ang hari nga ilang nadawat nga si Haring Saul usa ka masupilon sa Dios. Ug niya nang taknaa sa ilang panagtigom uban kang Haring David, giila nila nga si David mao ang hari nga gikahimot-an jud sa Dios ug nga bisan na sa buhi pa si Haring Saul, gigamit si David ingon nga general sa mga sundalo alang sa pagbuntog sa ilang mga kaaway ug nga wala siya magpasigarbo sa maong kadaugan. Hinunoa, gituboy ni David ang iyang hari nga si Haring Saul. So, sa pagkahuman nga gidihugan nila si Haring David dito sa Hebron, ang tanang tao, ang mga Israelitas, miadto sila sa dapit nga gitawag og Jebus. Og ang mga lumulupyo ditong dapita, gitawag kini sila og mga Jebusihanon o sa English, Jebusites. Apan sa pag-abot nila sa Jebus, ang mga Jebusihanon miingon kang Haring David, dili ka pwede nga muanhi dinhi sa among dapit. Og tungod kay naguban man ang Dios kang Haring David, nabuntog ni Haring David og nakuha niya ang maong dapit sa Jebus. Lakip na ang kastilyo sa Sion or Zion. Kining dapit sa Jebus, mao kini karon ang gitawag og naila nga syudad sa Jerusalem. Ug mao kana ang gitawag nga syudad ni David or Jerusalem, the city of David. O kining Jerusalem karon nahimo nga sentro og dapit sa Israel nga naila sa tibuok kalibutan. So, sukad nga nakuha ni Haring David ang dapit sa Jebus o Jerusalem, ang bersikulo 9 nagaingon, og si David nagakadako gayud kay si Jehovah sa mga panon nag-uban kaniya. David became greater and greater, for the Lord of hosts was with him. Buot pasabot din nga ang kadaugan ni Haring David batok sa mga Jebusihanon, usa kini ka timailhan nga ang Dios jud mismo ang nagpili ni Haring David labaw pa kang Haring Saul, ug timailhan nga naguban ug nagpanalangin jud ang Dios kang Haring David. Kay ngano si Haring David lang ang nakabuntog batok niining mga Jebusihanon. Sumala sa libro sa mga hukom o Judges Kapitulo 1 nga bisan ang mga anak ni Benjamin wala sila makapahawa sa mga Jebusihanon nga nagpuyo sulod sa Jerusalem. Dinhi sa atong teksto karon aduna din hidaghan og nagklase-klaseng mga elemento nga nagpamatuod nga ang presensya sa Dios anaa sa kinabuhi ni Haring David. Og ang iyang pagkahari sa Israel kabubuton jud sa Dios, og ang Dios mismo ang nagpili ni Haring David. Ang mga Israelitas ug ang mga ensyano nakahinumdum sa gisulti ni Propeta Samuel nga ang Dios mao ang nagpili ni Haring David aron nga mamahimong hari sa Israel. Sukwahi sa pagkahari ni Haring Saul tungod kay
pinugos kadtong pagkahari ni Haring Saul tungod sa mga Israelitas nga mga reklamador sa Ginoo ug nga napuno sila sa kasina sa ubang nasod ug nga gusto pod nila nga manundog nga aduna sila hari sama sa uban nasod. Lisod jud ning masinahon no kay ilawom sa mga kamot ni Haring Saul unsa man ang naginansya sa mga Israelitas, puro lang kapildihan sa gera o sa gubat. Kay og kung si Haring Saul gani ang manguna sa pakigbuntog batok sa kaaway, kanunay mapildi ang mga sundalong Israelitas. Og kung si David gani ang manguna sa pakigbuntog batok sa mga kaaway, kanunay sila nga madaugon. So, og kung nagpasagad pa si David sa ilang sitwasyon, ana apa ba kaha mahibilin sa Israel karon? Ang Diyos ang nagpili ug nagpundar ni Haring David. Bisan na tuod nga gustong patyo ni Haring Saul si David wala siya manumbaling sa mga hulga ug nga nagmaminatud-on gihapon siya ingon nga usa ka komander sa mga sundalo ug nakigbuntog siya ingon nga sundalo sa Israel ug nga gipreserba sa Dios ang nasod sa Israel alang sa umalabot nga gingharian ni Haring David. Alang kanato mga igsoon kog higala sa atong bahin, usahay dili nato mabatunan ang kauswagan sa atong kinabuhi tungod kay wala ta magsunod sa pulong ug mando sa Ginoo nga mao ang mando sa pagkinabuhi nga matarong ug masinugtanon ug pagbuhat uyon sa mga pulong sa Ginoo. Ug kini dili nato kalimtan nga ang resulta sa pagsupak ug sa pagbuhat sa dili maayo mao ang silot jud og kapakyasan. Sama ni Haring Saul kay wala nahimuot ang Dios sa pamatasan ug kinaiya ni Haring Saul. Dito sa kapitulo 10, bersikulo 13 sa unang Kronikas nagingon dito, sa ingon niini si Saul namatay tungod sa iyang paglapas nga iyang nahimo batok kang Jehovah. Tungod sa pulong ni Jehovah nga wala niya bantayi ug tungod usab sa iyang pagpakitambag sa usa ka espiritista sa pagpangutana kaniya niini. O, timan ini ha? Kung si kinsa kaninyo ang mudangop sa espiritista o albularyo man kana o mananagna taga-taihop, supak kana og dili mahimuot ang Dios ni ana kay wala ang Dios nalipay o wala ang Dios nahimuot sa gibuhat ni Saul nga may konsulta sa usa ka espiritista. Ug ang resulta sa pagsunod sa pagbuhat o sa matarong mao ang ganti og kauswagan sa kinabuhi og lamdag nga kaugmaon sama sa kasinati ni Haring David. Again, nagingon ang bersikulo 9 sa kapitulo 11, and David became greater and greater, for the Lord of hosts was with him. Bisan unsa pa ang pangdaot ni Haring Saul batok kang David, wala si David mudaot kang Haring Saul. Ug kini bisan na nga nadihugan na si David ni propeta Samuel ingon nga hari puli ni Saul, wala si David wala siya maghinawod, wala si David magnilaguras batok ni Saul, wala gipapahawa ni David si Saul sa palasyo. Naghulat lang si David sa insaktong panahon ni Saul nga mahuman ang iyang pagkahari sa Israel. Si David usa ka ehemplo sa maayong tao nga mapainubsanon og matinahuron sa mas labaw pa ni ka og katungdanan. So kuhay kini sa atong mga nakita karon og nasinati nga og kung ang mga tao gani wala makaangay sa ilang leader o presidente o mayor, magrally sila sa gawa sa palasyo o kapitulyo og nga magbuhat sila og kagubot ug moabot pas kamatay. Magdinautay pa ang mga politiko batok sa usag-usa. Ug sa iglesia man gani kana, ug kung wala ang mga tao makaangay sa ilang pastor, ilang dauton ang maong pastor ug iapil na ang pamilya sa pastor. Ilang dauton ngadto sa uban nga mga kasimbahanan ug ngadto sa mga miyembro sa laing simbahan kay gusto nila nga muhawa ang pastor. Wala man gani makapahawa ang mga Israelitas kang Haring Saul. Wala pud si David mo pahawa sa trono kang Haring Saul. Alang kang Haring David, human sa kamatayon ni Haring Saul, nagmauswagon ang mga Israelitas ug ang gingharian ni Haring David tungod sa iyang pagkamasinugtanon sa Dios
tungod sa iyang pagkamapainobsanon ngadto kang Haring Saul, bisan na nga gusto siyang patyon ni Haring Saul, ug tungod sa pagkamahadloko ni Haring David ngadto sa Dios nga maoy nagpundar sa iyang pagkahari sa tibuok Israel. Ug tungod sa kinabuhi ug pamatasan ni Haring David, gitawag siya og nailaingon nga usa ka tawo nga uyon sa kaugalingong kasing-kasing sa Dios. Gingon sa English sa unang Samuel kapitulo 13 versikulo 14, a man after his own heart, and the Lord has appointed him to be prince over his people, Israel. Maigsoon ko gigala, sumala sa tong hisgutan nga sugilanon dinhi. Ang sugilanon ni Haring Saul ug ni Haring David, sugilanon sa ilang mga pamatasan ug kinaiya ug kinabuhi. Unsa man ang atong pilion, ang pagsupak ba sa mando ug sa mga pulong sa Dios o ang pagtuman ug pagtahod ug pagkahadlok sa Dios nga balaan. Paminaw, dili lisod ang moalagad sa Ginoo ug walay bayad ang pag-alagad sa Ginoo. So wala tay ikarason. Di ba? Ang lisod mao ka nang masilutan tas Ginoo. Ang lisod mao ka nang wala tay sapi ja makabayad tas doktor ug sa hospital kay nasakit agi og silot sa atong pagkamalapason o pagkamasupilon sa Ginoo. Gusto ba ta nga naa kitay kaharuhay sa kinabuhi? So kinahanglan nga magbaton kita og kinaiya nga masinugtanon og matinahuron sa Dios. Dili nato sundugon si Haring Saul nga usa ka pilosopo og masinupakon og nga gisalikway niya ang mando sa Dios. Wala ni dya tahurang Ginoo. Apan misalig hinuon si dya sa usa ka espiritista o albularyo ug mao na lamang nga gitugutan sa Ginoo nga mamatay siya tungod sa iyang paglapas. Kinahanglan nga sundon nato ang pulong ug mando sa Ginoo ug alagaran nato siya. Simbahon nato ang iyang ngalan samtang nga aduna pa kita panahon sa pagbuhat ni ana. Awitan nato ang Ginoo sama sa kinaiya ni Haring David nga adlaw ug gabi nagadayeg si Haring David sa Ginoo. Dili man perpekto ang ehemplo o ang kinabuhi ni Haring David, apan ang pamaagi ug relasyon niya sa Dios usa ka mapainobsanon nga tawo, mahadlokon ug matinahuron sa Dios. Mao kanay atong himuon nga salamin. Kanang libro sa mga Salmo or the Book of Psalms, kadaghanan ni ana mga sulat kana ni Haring David. Iyang mga balak ug mga awit, iyang halad ngadto og alang sa Dios nga maoy naghanay sa mga lakang sa iyang kinabuhi. Sa samang paagi, ang Ginoo malipay usab nga muhanay sa lakang sa atong mga kinabuhi, sa imong kinabuhi. Tagaan lang nato og luna si Ginoong Hesus ug ang balaang espiritu sa atong mga kinabuhi. Ato siyang ilhon ug tahuron. Dalaygo na ngalan sa tong buhi nga Dios, magampo kita. Diyos samahan nga balaan sa ngalan sa bugtong nimong anak nga si Ginoong Hesukristo. Salamat sa paglugway sa among mga kinabuhi ug salamat sa makanunayon nimong grasya, imong gugma ug pasaylo. Tabangi kami sa pagkinabuhi nga uyon sa imong kaugalingong kasing-kasing aron nga mahimot ikaw sa among mga kinabuhi. Tagayo usab kami og kasing-kasing nga mahadlokon ug matinahuron diha sa imong pagkadako ug pagkabalaan nga Dios sa nga tanan. Ikaw lamang ang takos sa tanang halad sa among pagdaig ug pagsimba. Gituboy ikaw namo ingon nga among Ginoo ug manluluwas. Ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo ang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga
dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang na ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong Salvation buntag to tell. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.